Hey guys, nakasod na mi sa Playa Beach. Katong amo ang gidungag nga bulanghoy. Nagdamig butong. Kami dinungag diri nga butong among gi adobo mga guys. Unsa nagsugod na ta? Manangit uy. So manangit sa Mr. Kia guys. Padong na mi. Ato ba dula dito? Dili. Lahi mo? Naramo mi diha na. Mag-attach mo? Mag-entrance na damit eh. Entrance mo, pinapakabuo. Kanang wanang. Kanan, tanan, ninyo na kauban? Oh. Para po tama bata. Pila mo? Okay ra te. Ha? Wala. Balik ko na among entrance te. Balik walo ka po. Okay ra? Ite? Oh. Ha? Napay mapuno ninyo, wala? Wala. Okay ra nimo? Ha? Salamat tay. Buta ra nimo tay. Ha? Pero di mo man, masagol nila ha? Di ari ra mi diri tay daplin. Nay lobe. Ha? Okay ra nimo? Ano na makamulihan, tukoy? Oh, ana ra mi. Okay ra nimo? Salamat eh. So guys, mga to namin, biyaan na mo sila kamera ni Buroy sa padung namin dire. Bala na sila o kuan, manunod na sila. Playa Beach, oh, makita mo na, klaro ka kayo. Klaro kayo. Asa mo ninyo? Hoy, asa mo niniyal bay? Asa mo ninyo oy? Asa mo malay? Oy. So nindot kay beach guys. Oh, dinadagan. Mostly si Mr. Mans. Mr. Mans, Buroy Jan, Buroy Martin. Oy. Mga buroy na ko. Oh. Hoy, ngano nanood mo diha? Bawal ang cottage. Sipo siguro gato. Marami na ang dugo. Ang pumapata. Ang Mura mga ligog dagat. Oh, wala mo kay nabang tinog dagat. Sus. One day la Christmas lang sila. Oh, bisik. So unsa man ni wa pa mamahulay sa ang tanan? Isa nga na. Isa ninyo oy. Mananaway. Rilinyer. Ha? Dia gunya lagi kuno. Bapo kayo bautahan. Dere Bakal, ka tupi. Uy pangaji uy. Ay, mga jay na to agay. Mura game ito ka. Wala pa nagsugod ang tanan. pinalang ninyo. No. Mga posa na to mga few minutes. Maro na abot sa among Ang budget. among baon mao na ni siya usa ka kalderong bulanghoy. Ay kahoy. Nya Kabungon. lima ka butong. Okay ra na guys. Basta importante na na ikadalit sa lamisa. Matod pa nila. Di ba bungon? Matod pa sa Di ba bungon oy, kuha ko kumilon. so di pa man ko na sila mag-vlog unsa man ni maghinuktok ra man siguro ni sila di pod mga ligo. Pahuwa sa daan kay. Pahuway sa kuno daan kay ron na ako no una-una. Nay panguna-una. Pagkar ba nagpa-relax sa mga utok kay Siguro na pag sa itig mo. Naghuna-una pa sila unsay script. Kasi itig mo. Mo na sila mga gwapo sa OBF. Bohol pa katawa OBF. Sa isda tuloy mata. Halong lang. Unsa ang isda ang tuloy mata? Halong lang. Ara, oo. Sa ano? Bawal. Ano ba? Sa English bugas. Sa English sa bugas.
Ah. Yan si Tani. Si Nagbot. So i-post lang nina mo sa YouTube channel na mo guys kay para mahibawan kung unsa. Mo na siya ang Aplaya Beach, dako ka na siya. Pwede mo makalaag. Dako na siya hawan. So mga kuan. Pila na ka square meter. Mo na yung mga gwapo pod sa sambag kining tulo, three brothers. Bagong talha. Oh, ay kini kinagwapon bagong Talha. Mr. Mans. Okay. Ang kining tulo mo ni kuan taga kuan ni sila. Taga E4. Balik ka kay wa may kadungog unsa? Unsa na nangumpan niya? Unsa may atong buhaton? Unsa may atong buhaton? Unsa man? Mga ligor ta ninyo or mag-vlog jud? Ha? Mag-vlog na lang. Oh, mag-vlog ko no. Sa yun. Oh, dagan ko no. Unsa man? Magsugod na or taod-taod gamay? Walo na kabuk. Unya na daw magsugod amo so mula ag sa og kadiyot yaan sana ko sila ha. Ako sang isuroy ang kuan. Akong isuroy ang beach. So mao na siya. Guys. Mananaw ta sa palibot o daghan kay nangaligo. Sa tumoy lang mi kay igo lang mi nag-entrance kay taga Dinhira man mi. Entrance lang imong gibayaran. Wala lang mi nag-beach. Wala mi nag-cottage. Oh, mana siya. So makita ninyo dito guys ang amo ato ra dito dapita nga side. Mao ni siya ang gidakon sa beach. So dili lang low tide lang karon. Maong gamay ang dagat. Ubos kuan lang dili lang kayo dako. So balik na ta sa amo ang kuan siguro ka basin magsugod na. Mao na siya last cottage. Nga kampi may na butang. So mao na niya mong baon ni siya. Wala pa na mo ukbi tungod kay ini kumandra daw kuno na mo og kuan kanang sense sa mong mga buhaton nga vlog. So kanang wala pa magka-subscribes diha sa Bohol Pakatawa OBF, subscribes na og follow na sa among page OBF Bohol Pakatawa OBF. So makita ninyo ang makalingaw dito guys sa amo ang vlog nga makalingaw og nice. Mao na siya among usay nga cameraman nga gwapo. Akong brother. Nya mo na siya yung mga tapat si mga barkada niya si Biden ni si Balong, si Martin. Nya kato si Buroy Tata mo na siya. Nya si Buroy Jonde. O barkada ra puno taga Sambag nga gwapo. Nya kani among kinagwapuan Mr. Mans. Brabuyag. Mo na siya si Jeps. So makita ra na ninyo. Bun. Oh, ato nang ikuan. So kung gusto pa mamunta na sa beach kana siya guys nang diha nga side isla na siya. Mao na isla sa Haw. Ang kuan na Busalian o Pinamgo og Haw. Tulo na siya gibahin nga isla kanang nakita diha. So dako man na guys. Ya mao na siya makita pod ang atbang Talibon mo ni Talibon dire nga side diha. Talibon. So ang wala pa nakaari. Ni nice kay dire. Ma-enjoy pug ka nya dakong place.
Nya secured po ang lugar diri secured.